Kini nga istorya? Wala. Muna dili ang edipakihan o ganong na luwas sila sa ro. O ganong na impyerno ang dato. Wala na dili nga istorya. Ang kamatuoran din ay contrast of life na dato na pobre. Na ay kamatuoran din contrast of death. Ano sila pa doon? Jadi katulong contrast of eternity in eternity. Makaplagan nako ang kamatuoran sa maluwas ta nga dita makaadto aning lugar nga i-torment ka dito, sakiton ka dito. Balita og Leviticus John 3:16 para dita mapareha ning dato. Ingon ang John 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana ihatag na iyang bukong anak. Ang tanan nga mutuo kaniya, kanang kaniya si Jesus na. Ang tanan nga mutuo kaniya, dili man laglag, kundi makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Inya ang mga buhat, Kapitulo 4:12, Acts 4:12, nagayon niya, nga walay laing pangalan, ibabaw sa langit, diri sa yuta, silong diri sa langit, ibabaw sa yuta, o ilalong sa yuta, nga arang maluwas kamo, dili sa pangalan lamang gyud ni Jesus. Kumaw na ang pamaagi kung sao nato nga dili ta masunod aning dato. Kaya usay magdebate man sundon nimo sila taro para ka mahilangin, sundon nimo ang dato para ka ma-impyerno. Wala na dili istorya. Kung gusto maluwas ang tao, naay pamaagi sa Ginoo nga di ta ma-impyerno, so simple lang. And the person nga mao si Ginoong Jesus. Kaya sa Biblia kung imong tanawon, tanan claims ni Jesus tinuod. Ngayon siya ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan ug dili moagi sa ako. Subot ingnon, ang atong relasyon kay Jesus maunay hinungdan nga dili ta adto aning gituan sa dato. Adto ta atong gitawag og kiliran ni Abraham. Dili lisod ang pag-adto sa langit. Kaya nga naman, ipanday na ni Jesus, siya ang nagdala sa itong mga kasakit, sa itong mga sala dito sa Kalbaryo, yung gipas-an na, yung sa Isaiah. Para nga ang atong pag-adto sa langit, dili lisod. Basta mutuo lang ta sa iya. Diha kaya ang lisod ang pagtuo kay Jesus. Kaya atong una-una, kasimple naman yan. Dili sa kalibutan, di man ka magkakwarta diri, o dili ka mangguna tibok adlaw, dili ka magtrabaho tibok adlaw. Bago taga 500 sa kalibo, guna sa dilingan ang langit. Ang langit na anay naghagop mao sa Jesus. Mao na nga ang langit. Libre so. Basta na ay tinuod nga pagtuo. Usa kay kayo ni ana. Kapag sa puso ka libro. Sa Amerika nila ito.